Gikontra sa mga residente sa Purok 6, Villa Consuelo Apocon ning siyudad sa Tagum ang pagbuldos patag sa bahin sa maong dapit. Sanglit wala matod pay igong pagpaybalo. Sigon sa mga lumulupyo, LGU Tagum ang nagpaluyo sa pagpabuldos nga giingong himuong racetrack na siren sa XFM Tagum News Team. Pinaagi sa pakikhinabi sa mga residente nga wala sila gikuptan nga titulo sa maong luna og nagpuyo lamang sila dekada-dekada ang milabay. Gitikad nila kini isip panginabuhian. Samtang sa pakikhinabi kang Tagum City Information Officer Don Kyle C. Ikumpirma nini nga panag-iya sa lokal nga panggamahanan sa syudad sa Tagum ang baong luna o gikumpirma nga gibuldos kini aron himuong racetrack. Dugang nini nga dugay rang gipahibalo ang mga residente nga gamiton sa syudad ang yuta. Sanglit dugay na kini nga proyekto ug daghang higayong na dilatar ang pagtrabaho. Apan loyo nini abli matud pa ang buhatan sa LGU Tagum alang sa pagpaminaw sa reklamo sa mga naapektuhan aron mahatagan og katinawan ang isyu aron muligon ang tuhod makasugakod bisag magluhod magturbo may linansir matag dulog alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Dulatre, XFM News.